At sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa pumbira sa kasal. Inigabot niya o inigtuktog. Ablihan dayon nila ang pultahan. Ulahan katong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya. Palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam. Bisan kung moabot siya sa tungang gabi o kaadlaw na. Ug timan-i kini. Kung nahibalo pa ang tagbalay kanus amo abot ang kawatan. Dili gayud siya motugot galungtabon sa kawatan ang iyang balay. Usa ka mousab kinahanglan mangandam. Kaya ang anak sa tawo moabot sa oras nga wala ninyo paabutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, palihog sa paglingkod. Paminaw na to karon ang hamutong pamalandong nga makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga Kristohanon. May gabi pag-usap sa tanan. May gabi isa. Pagigsuon sa atong Ebanghelyo kita gitawag ni Kristo sa pagpangandam kanunay. Sama usab kini sa pagpangandam nato sa atong kaugalingon. Kay wala kita mahibalo kung kanus amo abot ka nato kining gitawag nato nga kamatayon. Ang kamatayon dili angay kahadlukan. Tinuod, kadaghanan ka natong mahadlok kung hapit na kini mahitabo ka nato. Ang kamatayon kabahin sa atong tawhanong kinabuhi. Kitang mga tao mamatay. Mao nga kamatayon dili nato kahadlukan. Ato kini nga tubangon. Kay diha sa kamatayon, makita nato ang kamahinungdanon sa kinabuhi sa tao. Kung kita mismo wala masayod kung kanus kini moabot ka nato. Mao nga kita gitawag sa pagpangandam kanunay. Ang importante nga puy-an nato ang atong kinabuhi. Inubanan sa gugma sa Dios. Kung ang atong pagkinabuhi dinhi sa yuta, nga naisubay diha sa kinabuhi ni Kristo. Ang kinabuhi Kristohanon makita nato sa atong pagpuyo sa atong katilingban, sa atong pagpakinglambigit, sa atong isig kaingon. Maayo nga pangutanon nato ang atong kaugalingon. Kung yun sa nato pagpuyo ang atong kinabuhi uban sa atong isig katawo diha sa katilingban. Gibuhat ba nato ang angay nga buhaton isip tawo? Nagkinabuhi ba kita nga may dignidad